Hayan masolusyonan na unya ang kakuwang sa supply sa tubig sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kaganiha mipahigayon og MOA signing sila si Lapu-Lapu City Mayor Junard Akongtian ug ang kadagkuan sa pribadong kompanya nga motukod og desalination plant. Sa desalination plant, iproseso ang tubig gikan sa dagat aron mamahimo ng imnon ug magamit sa pang-adlaw nga panginahanglan. Ang maprosesong tubig isupply nila ngadto sa MCWD ug ang MCWD na ang muapod-apod niini sa kabalayan ug mga establishmento pinaagi sa ilang mga pipes. Mula na sa 18 ka buwan ang pagmuntar sa duha ka desalination plant. Nalatid sa MOA nga gikinahanglang priority sa water supply ang mga taga-dakbayan sa Lapu-Lapu. Gihangop kini sa MCWD kinsa miingon nga dako kini og ikatabang sa suliran sa kakuwangan sa supply sa tubig dinhi sa Sugbo. Ang nakanindot niini kay makabenepisyo ang katawhan sa maong supply sa tubig, at the same time makabenepisyo usab ang local government, no? Naasay kitaon ang local government through kining gitawag nato og royalty. MCWD controls the distribution of the island, so their pipes are the sizes of the pipes can only carry a certain amount of water. So we're also giving time for MC to build up the capacity. So initially, the 60,000 sakto yan sa current pipes. Then